Manibot na mi diri sa gumahan. Wala mong trabaho ro no, tanawang isag. Sugod na siya, kulikta. Pwede niya buma? O yabo ng tubig. Iya na. Oh, ayaw iapil ng tubig ug sulod ha kay Buog tayo eh. magsangkiig ta. Buhot ta ihuho dai na diha sa kwasako. Di kanang galon ihuho diha. Muna trabaho agay. Tugitas kutsara. Hello oy, ngani di ay? Nana, Bogid siya. As in. humot jud siya, humot. Buog siya kwarta. Humot siyang pera. Bawo siya kwarta pero ay. Ngani. Siya kwarta pero bawo siya tai. Dako pa kay ni uy, dapat dito sa ubos oh. Kaka. Dako kay ning gumahan akong papa pero pag tanom ni papa ni matuan ako sa udi no. Sagingan pa man ni sa una no. May pa. Ay, nanang sagi ay gitanom ng papang sagingan. Minyo na karami. Minyo na karami ato. Mugay ba? Ah, ang pagtanom man eh? Mao. Dugay na de kay ni. Pero promise yun karon pa ako nakakuan. Iya oy. Ngani day kalami ang manguan? Mangulikta. Abi man ako kung mangulikta ka murag ka na nanguliktag kwarta ba ana undra. Mao. Morning na experience jud ko ambi mo ako ngayo. Mao ding ana si papa nga magdaog kutsara. Kay ilugit di ay. Gira ha. Guys, gumag gid ay. Natura si papa. Karga na. Gumag yun. Gumagyod humot Ah, ay. simot mo. Dito na lang. Sige dito Hoy, pa dako daw. pa i-add to gay may ang kamera. Dito. O dito pa may paingon. Oh. Gumahan na paingon dito sa ubos pa kaistanan dito. Pero naamong papa dito. Na si papa dito, nagkarga na. Kay ganihara si papa alas 4 nagkuhag guma. Labaan na meron. Kilaw na mi anig kalamay. Kalamay yan taanay. Dilaw mi anig kasaba. Sige, kay ako tig video. Muli na ko. Balang magluto. Naluto na to tubig. Ay, Ginoo ko nga mo ang tubig naligid. Uy, akong nails. Muna. Sayang sa akong nails guys oh. Ang nails. Ah. Guma. Ingana malabas ta ko gihan imong papa, mananom. Dagan kay. Napay sagingan si papa dito. Karon napay gumahan dire. Napay babuyan. O amog papay nga na. Ug mama. Amo napay kasaba. Napay kasaba ron daghan. Ayos. Alang alas 9 Op, biyaan mo imong kutsare. Di man magsilbing kutsara ay. Daot itong nilos ano? Tig ko ani tig sunod tig video. Sige. Kahit sinulan, tag 5 bulan. Sa una bitaw magguna rami sa maisan. Wala pa gratis tingog nga ni. Pero kuan siya. In fairness, kapoy nga enjoy. Mawadaan pa ka kolesterol. Di ka ma-stress dire kay daghan kay amigas. Unlimited amigas, lampinig, bao pa ka guma. Humot. Hala. Tissue mo. Kutsara, gamitin kutsara. Oh, mo na imong trabaho ro adlaw. Isa ka plato. Di ni kiping ah. Guma ni. Lisod gid siya lugit kay isa man ka galon. Isa ka galong guma. Oh, wow, murag pan. Mura siya kanang kuan pizza. Kabalo ka nga nung nagkigihan ko. Mahalin man yun niya alauna. Niya maligo man maglunlun ugma. Mao. Tantang akong wasyawa. Baba. Oh, di trapo di mong tae.
Agoy. Tang-tang, Bye-bye. kita akong kagwapa. Thank you for watching. Kita akong kagwapa. Tarong nga ma. Kay This is my daughter. Oh, this is my daughter. Digid ni inarte guys. Baho gid siya. So much, Agoy ang so akong much, so much all. So much all, my daughter. Much all ka karon. So much all, so much. Di na lang So ni cool. oy. Kuan man pod. Di man pod ini. Bye-bye.